Kini akong problema, bahin ni sa kong igsuon nga gahi sa kagnaong ba. Imong pakigsultihan nga siya giuntoy anang mga tawhana, ako naman hinuoy gikontrahan. Pero araw inyo yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Huwa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanang mga panumpa, nga mahalon mo ako sa walay sama. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Ay! Kinsa siyang Kinsa? gima... Ah! Kabali lang niya nagsakit sa imong ipon kay nanay mo magwag riyon kita di mo. Hala no, sakit ini sige po, natural man eh. Ay, naana di ay, doon kadiyot lang. Hipuso ko usari akong gigunitan na akong gibuhat diri ha, kadiyot lang. Sige dai. Oh, kadiyot. Oh, lagi kadiyot sa. Oh, nang, unsa man ang imong da? Ay, baga pautag day. Ikaw pili diha, basid na kay mapilian. Na, ayaw na lang nang, uy, kanang, kuan manggod nang, kanang, pamanggod may problema. Uy, sabay problema ninyo, day. Ay, kanang, gamay na gud nang, kanang, may abot na manggod ang among bill sa suga, unya, naanay notice for disconnection. Uy, pela bay inyong bayranan. Duha naman gud na kabuhan nang, yung among bill, 5,000 kapin. Ay, mao ba? Oy, naon sa man. Pahuwam mong taka, oy. Pahuwam ang ganit as laing tao, ikaw pa. Ilan ba imong huwam mo? Sige nang, bi. Kana lang ang among kuhaon nang, di lang sa kuan ng mga items, ha? Oo na, sige. Pila man. Kanang 17K lang nang. 17,000 lang para maapil akong bayad sa ang tubig. Basig maputlan po niya us tubig ba? Aw daod ay way problema oy. 4 months to pay man na day ang ako. Kanang ako lang ihatag na nimo for 6 months ha para di ka magkalisod ba. Okay nya. Pila may tubo ana nang? Ay, kamay ra gud. Ikaw man, 15% lang kay ang upan 20% man ang akong hatag nila. Ikaw man, 15 lang. Ginoo ko. Ha? Ka-grave sa dana day, porbida. 15% porbida no. Nakuha sa nana day. Gawas pa igsuon gud mo. Di unta kanya taga 15%. Dako kay na oy. Gamay romang good. 20% ba yakit unta na pero ako man iya lang gi-15. Ay porbida bisa na dako or kayo na. May panglaing tao ta mga utang ta kay 10% mo na. Spili niya og si Atisi ay 10% ra nila. Grabe sa dana imong manang oy. Hubagan mo siya stuli ana. Hubagan na siya sliko kana. Hala dong. Dili ka na mo hinungdan nga gigreeter nas manang. Uy, porbida. Nana na si Gwitter nga una na. JJ na na. Ha? Ano si Gigi? Ginagmay ka ba? Unsa? Nagpatanto man gud ning akong maguwang unya nagpautang pod. Daghan tuod ang nagreklamo nga dako ra tubang iyang patanto pero nagtuo ko nga sa amo dili niya patubuan kay igsuon lagi. Pero naunsa ba nga may tubo man lagi hapon? Insi pagyud. Mao to nga nagkalalis kunig maayo sa akong bana. Unya. Nagtimi-timi man kadiha. Wa ka ganay sa sudan nga mao man na imong paborito, isda nga bilong-bilong. Lagi. Lami minta kay nito slub suka pero duwa akong gana. Gunahon na gid gusto beranan. Labi ng beran si maguwang mo. Ay sus, naunsa man ka. Nganong maproblema man ka nga pwede raman to siya nga unya-unyaon lang. Lagi unya-unya, lagi pero ang atong beranan niya ba purti mang nakuha kay dako kay tubo. Sabi tao niya. Sige na lang gud ay. Ang importante nga maluwas ta sa atong problema sa suga. Unsa man gusto di ka maputlan ta ha? Ay lagi pero ang problema go di ba sulbad pinaagi sa laing problema. Problema gyapon na. Ay da naunsa man ka. Uy naunsa man ka. Ako ray bahalang mo diskarte ana sa akong maguwang. Wow, kagwapa yun ni mo ron. Si Tare, matagkita na ko ni mo nung. Kaan naman kagwapa, day. Saba di hapeloy. Lagi ka nakita yun na to. Bida, murag magkagwapa mga jug ka. Paupitaw permig yung kong mangita ni mo kay maningil ko. Bongot sa ito eh. Ay, kanang, pili sa sunod sweldo ng kumuhatag, day, kay murag pudi ko ron na. Ay, daan pag doon lagi ko. Hala, oy naunsa. Standard naman ng imong dayalong piloy. Oo, sa ko'y standard, day. Karaan na ba? Ilisi sa nagbaguoy, kanang makatuos ang taba. Oo, sa mga mag-uha, day. Ay, kuan baron padanglit, kadang mo ingon ka nga. Ay, day, di ko kabayad, na-admit ko gahapon, hapit ko mamatay. Dort. Nang sita,
Nakitambal sa sakit sa tiyan nang. Kay burigi sakitan man nga akong anak sa tiyan, uy. Kadto batag masuso nga pila pagkadi to kabuan. 5 ka buwan nang. Ginoo ko in taon, daon sa padi ay ang bata, ha? Magsige lagi kilak. Bisag unsa na ko patutoy, magsige ko kilak. Hala, basig ibutdan na stiyan. Kadiyot hakay, kuhaon ako ang IPI as iti demand sa dilya. Huwat ako, at tuon at tong anak mo. Oh, natanawa, oh. Gibutdan lagi nas tiyan. Ugwa pa na nakuha plasi ang tiyan anas IPI as iti demand sa nilya. Di kyud na makatog. Nay natanawa, lami na kay iyang katog. Sunod, pag tinirgid aning asiti demand sa nilya, kay dako man kay ikatabang nimo nga doon na ay batang masuso. IPI as city di man sa nilya. Oo, oy. O kira din siya, wa pa'y tuig nang. Kadang 4 anyos pa ubos, maayo na ang IPI as city demand sa nilya. O ang nakanindot kod anak kay dili lang na para sa kolik, kung dili mohupay usab kini sa ubo o sipon sa bata. Mao ba nang? Oo, oy. Nakita manggod nga ang IPI as city demand sa nilya, kasaligan nga ang tanan nga maoy gisaligan karon sa mga henerasyon. Gigamit pa karon og ugma. IPI as city demand sa nilya na ilhan nga dunay makapakalma, makapahupay sa mga gibati sa bata ug makapahayahay kinis ilang gibati. Mao nga pagpalit gyud mong siguro adi ha. Siguro ang gyud nga IPI as city demand sa nilya kay makasalig gyud ka para sa bata. Akong nahibaw-an nga daghan ang nangutang sa akong maguwang nga mga lalaki nga wa kay niya presyura og paningil kay lagi ulog-ulukan man lang siya. Mao nang maglagot ko kay nga rin namo, grabe kay siya makapaningil. Daod sa baya mo tese, wa naman mo'y klaro, mubayad ba mong dili, sige naman na mo kunyaon niya. Apiki palagi kaayo manang. Peke, onya, inik-abot asaslain ninyong bill sa suga, unsaon naman sa da, ha? Maputla na sad mo. Be, kung maputlan mo, asa man mo dagan. Nga rin na sad nako. Maabit ang paninglong tagyod mo kay para og maapiki na sad mo, makadagan pa mong usab nako. Kay naamag ko ikahatag ninyo. Nya karon, unsaon man ha? Usabay akong ihatag ninyo maapiki na sad mo nga wa pa man mo kabayad nako. Mubayad lagi mi manang naunsa man sad ka uy. Orya lagi asa man ang inyong bayad. Sige man lang mong ingong mubayad mo. Unya wa mo gitonol nako. Nga, di pa man makahatag ni Moron kay lisod pa man mi. Kapoy, sige lang ka lisod. Wa na lang yun mo'y asinso. Paita sa di mo man ang uy. Sa laing tao, okay ra ka nga, dili sila mo bayad. Pero kami, imugid ming piiton. Unsa'y piiton, ha? O kinsa magkunong tawhana ang wanak upaning na silang utang, be? Kinsa mga tawhana? Sila si Pilo ug si Ambrosio. Jesus Mario Josep! Nahibaw ka pati si kung anong dili ko sila paninglan, ha? Wa, ngano di ay? O sao ba na ko pagpaningil nila nga di man magpakita na akong mga panuhak? Ha? Kung doonay mga tao nga pagkakayog naong kanang yung duha, nag-ilog na sa pagka-presidente ng duha, presidente sa pagkapagagnaong. Ay, sita ay. Akong kasugat. Inahak ni. Wako'y kataguan na. Nakakita ko siya na ako. Giyahak na. Diskartihan ko rin mayo. Ambrosio! Uy, sita! Daan pa ko lagi nga ikaw gini. Sa layo pa, nakatimaho na ko sa imong kahumot. Ay, mao ba siya? Ay, salamat ka nakita na kita sita. Lugay na kayo ko nangita ni mo. Ay, mao ba? Nangita na ka na ko siya. Why dili mangita sa imong kaanyag ron. Bisag idaran ka na, pero mura manggihapon og mga 20 anyos kapin. Ay, daoy, mao lagi po na isulti yun nila ay. Ni kinsa? Si Pilo, mao man ay iyang sulti na po. Parihas lagi mo. Parehas may nakakita sa imong kaanyag. Gawas, ana, parihas pong duha nga kusog, kaayo manago siyo. Kung masakpan, kusog sad kaayo mamulatik. Sita, dili ta ni malating ako na uy. Ha? O dili sa po butang, dili makakita sa imong kaanyag. Kung wa pa lang takoy utang ni mo, dahil gipangyaban taon ta ka dahil. Ha? Kung wa pa lagyan takoy utang ni mo ba, nanguyab lang takon ni mo, pero
Ay, sa naapamanggo ko yung utang nimo. Wa parbataw ko kadatan nimo bista ka usa. Mauwaw ko basig imo niya akong ibasted. Daoy na unsa magka tuo maka anang utang oy. Nalintit to oy. Kusingan. Ay, isipan na lang tong ako tong regalo nimo. Ah, regalo. Oh, isipan lang nga ako tong birthday nimo. Uy, man naman ako birthday. Sa sunod ay nimong birthday. Layo pa man, hugay pa mga adlaw sa mga minatay. Nataw di ka sa adlaw sa minatay. Gwapa, ganay mo smile dahil. Ay. Makabuslot mag-brief. Papa ka dito. Ikaw ang brusyo, no? Joker kaayo ko Bito, tanan. bito, day. Kining, unya na lang tingali ko manguyab ni mo rin. Kanang, wa na ko'y utang. Kanang maka-impas na ka ba? Kanang, wa na ko'y utang bab sa gamay. Aw, impas na lang to. Sige. Ayaw na to kuna-huna imong utang. Okay na, day. Salamat. Pero, ay, napa mo ko'y naghang utang ko. Hasol pa kayo. Ang una-una, eh. Ay, sus, naunsa ka ba? Huwag tangan nagkahasol sa imong huna-huna. Nga naman, pila ba'y imong utang? Mga 20 mil kapin gito, day. Pila mang kapinabi. Mga 22 mil yung tingali ang tanan day sita. Sige ha, huwat ako ha. Ayaw paglakaw, mubalik ko. Asam ka, day. Ay, maningil sa ko. Kadiyot na kaayo ko. Ay, salamat. Nadaos diskarte. Kinita, murag makabingwit ko anig dakok isdada. Yes, yes. Awan ko ni imo magawa. Kayo nga naman. Siya kung maningili mo, mura ka mong diig soon. Iton kag maayo. Pero laing tao, ambot lang. Imbis paninglon, tagaan nilong laing kwarta. Unsa? Kinsa man? Kinsa pas Pilo? Si Pilo, guban pang nakautang niya. Nabing mga kanahan. Nga ila ko nung unuluhan si manang nimo para di makapaningil nila. Yaw words sa good O nahibaw ka nga di panabi, grabe kayo. Kay si Ambrosio nga, wag yung bayad-bayad tao niya. Hinay nga iyata ko nung paninglan ta, gatagan ko laing kwarta sa Ambrosio, 22 mil. Ang Di naman ako nabiluwa nga ko eh. Gusto ka masayod la. Ato arito si Intoy Bayot. Kay mauto yung nahibaos ta ng istorya. Kay si Pilo mo ginanabi, sige sulti niya, ngadto kang Ambrosio. Unsa? Di gyud ta kumutuo sa gisulti ni Julio nako, mao nga gisuta ko dayon kining maong istorya, ug akong nasayran kay ako man gyung giatubang si Intoy Bayot. Ay, mabungan pa ni. Charles, dili gyud day ha, dili gyud na makakakuha day. Relates gyud. Ako mismo, magisultihan ni Pilo. Unya si Pilo, gisultihan day sa siyan Ambrosio. Ngawa gani siya kapanguyab. Kitagaan na siyang kwarta. Unyang yang utang, impas na. Ngawa pa sa makadata ni ini. Paminaw na ko, sino, paminaw. Kanang negosyo sa imong maguwang, no? Murag layo rang usa ka tuig, ana. Mabangkrap yun na siya. Kaya ang iyang ikabuangan karon, sobra, pasalimato, pasomosop-sop. Unsa? Ako rin maluoy si mong sister. Pahinuig, yung taon na rin masapin man ko. Pahibawag yun siya, pahimagnuig yun kay. Siguro yun, kung pangwartaho na siya ng mga kanahan. Kay nainaw ang anang Ambrosio. Ambot lang. Mas forma pang lubot kaysa iyang now. Kaanimal ba ng tuhana di ay? Maunga kung ako pa ikaw, no? Istoryahin na imong sister, day. Madili siya magpakabuang anang Ambrosio. Kay pangwartaho, siya anang tawhana, inikahurot sa kwarta ng imong sister. Wa na, adios patria de adorada. Mugawas na ang pagka-magician anang Ambrosio. Kay magician din na siya di ay. Uy, mura nag-magician. Now you see, now you don't. Unsa? Misamot nga, wag ko mahimutang sa gisulti ni Intoy Bayot nako, nga murag yung pangwartahan lang siya ng Ambrosio ba, mao nga nakigsulti gid ko niya. Ay, ako do panghilabot sa akong kinabuhi, dise. Kay dili ni imong kinabuhi ako, ne? Ay, lagi manang. Pero igsuon taong ko nimo. Naglantaw ko sa imong kaayuhan. O nagbantay ko nga way magbinuang nimo. Imo kong manghud-gud. Ay, okay sabay. Nagbinuang ko nun ako, aper. Ay, kinsa pa ka ng mga lalaki nga kusuking mangutang nimo. Naibaw ka manang, naibaw ka ako ginaluoy nimo. Kay ikaw ray gisunsuman sa mga tao dito sa tindahan ng iska. Ay, I don't care. O kung sa magkunoy ng giistorya bahin ako, behon sa? Nga giulog-ulogan lang ka ng mga lalaking nakautang nimo. Aron di ka makapaningil niya. Mao na, nga binuangan lang ka. Naiusa diha ka nagingan lang ang brosyo. Giuntoy ka lang anak niya. Gipangwartahan ka lang niya manang. Hilom! Agay! Manang pa man ka manang, oy!
Tungkol kay wa kay respeto nako kay imong maguwang, ha? Nibuguan ka na lagyod nako, ha? Wa ko magpauntoy tungod kay dili igon ana si Ambrosio. Mahal ko ni Ambrosio. O kalipay nako si Ambrosio. Busa ayaw sa kilapti nakasabot ka. Manang, kung dili ka gusto mag-iyahay na lang ta, ayaw paghilabot ako kinabuhi, ha? Kung ayaw hilapti ang mga tao nga naas akong palibot, ilabi na nas Ambrosio. Kay mahal ko ni Ambrosio. Ug mahal ko usab si Ambrosio. Nakasabot ka, ha? Karon, usara ang gusto na ko mahitabo. Unsa man manang, bayre na ko sa inyong utang. Kung dili ka gusto nga mag-apo tas barangay. Manang Sita. Mo ni akong problema ron, kay kami na hinuon ang akong maguwang ang nagasumpaki, ang nagkabikil. Dili mapahilabot siyang kinabuhi nga bisan klaro na kay gipangwartahan lang siya sa maong tao. Unsa di akong buhaton nga malikay siya anang maong tao? Unsa man og kamo ang pasultihon, Tessie? Ate Pres! Okay, ang sendo na ito kadagadawa, Goliath. Si Inday TC, Ate Pres. Ay, si Tacy. Nasa isuon nga si Sita. Mm-mm. Oo, niya kadi maon Ate Pres ang iyang maguwang si Sita. Kuha ni siya kanang negosyante ba? Nya pagkan na lagi tawag silang sugas TC. So nung huwam siya siyang maguwang, gipahuwam, giingon siya nga 15% tani dang imuha 10% lang. Ay sugot siya iyang banag yaw-yaw. Pero ang nakapait Ate Pres kun maningil iyang maguwang nila, mura siya dili isuon kay grabe kuno kayo maningil. Pero ang kinisisita iyang maguwang, pero ang uban ko Uban? Ate Pres kung dati-katika na siya, oy mura lagwa oy, agipaguyaban pa siya ang Ambrosio. Nya Kalain. ang Ambrosio ilad-ilad pag itaw. Kalain na ning Sita, no? Dili man ganun taang ngayon yung patantuhan ang iyang igsuon. Igsuon ko na. Isoon gyud sila. Oo. Pati gyud kayo. Ma'am, unsay imo ikasulti diha ba? Basa dito mo basa nga unsay atong mahimo dinha ni TC og Sita. 20%. Isoon mo sila, 20% na lang. Kung ani ka sa Santiago, atong paminahon, kung ani ka sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 24. Busa nakita ninyo ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Sa 26, verse 26, kay sama nga patay ang lawas nga wa nay espiritu. Patay usab ang pagtuo kun way buhat. Sa ato pa, nagtuom gud nga gimahal gyud siya ni Ambrosio, so iyang buhat iyang gipakita pinaagi sa paghatag og kwarta ngadto sa laki. Oh, lagi- Kay iyang pagtuo nga gimahal gyud sa laki. Ilad-ilad. Dako iyang pagtuo nga gigugan gyud sa Ambrosio, pinaagi siyang pagtuo, iyang gikuyugan sa iyang buhat, ihatag iyang tanang mga kwarta karon. Ug ipadayon nimo dire sa kapitulo 3, bersikulo 8. Apan walay makamanso sa dila, daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. So, nagpadala siya sa iyang gibati, mga dila. Mga dila Mga dila, o no? mga tsula. Pero ang ako ba, Hindi ma'am, ka pata. nagbangutan na, ikaw lagi, may ka kay, bisag, wa ka magtuo nga, mahal ka, pero nihatag ka kwarto, ano? Kini siya ate ba? Di ba? Adili, ang paghatag nako, ang paghatag nako ng ayuda, kung tanaw na kung tabangonon. Kung tabangonon. Oh, nabitaw yung sahay nga kanang nagpadungog-dungog na ako nga kanang makinahanglan sa 2,000 kay Oh, mag-take siya dako. exam para sa kanang mga upang sa welding ba? Oo. Nya gihapo-hapo kung madam sa 2,000 to an. Datis na ba? Oh. Nada ka. Ikaw Gyud. pa. Wa pa karon ko nung gabi eh. Usbo na ko ha, nga diri sa Basaw ni Santiago, giingon nga dili sa pagtuo lamang ipakita sad sa buhat. Kay kung ang imo kunong pagtuo nga way buhat, patay. Karon kay nagtuo man tinuod ang gimahal siya, ipakita siya pinagi sa buhat, pinagi pagsuborno. Karon pagpadayon ni Res kapitulo 3, giingon nga ang dila puno sa hilo nga makamatay. Oh. Kanang dila ni Ambrosio, wa siguro makamatay, wa siguro makamatay na niya. Kamatay yun na niya. Oo. Kanang Murot dila, yun yung kwarta diya. kanang dila ni mo, bam? Ha? Kanang imong dila. Makapatay yan, pero na yung mamatay. Time sa kana si Sita nga nagpatanto sa kwarta, gingon Oo. diri nga ang dila puno sa hilo nga makamatay nya ningon ta nga mamatay na unya. Paminaw ko nagdugan na sa namatay. Kasi ko panlupan yang kwarta. Pero kanang Sita ba, lahi na siya kung mamatay. Lain man taong mohilak. Pero kanang imong dila kung makapatay, ang mamatay may mohilak. Ang imong dila mo'y magkapatay? Makapatay. Dili makabuhi? Pero ang katong namatay, ni hilak. Ako ba? Ano naman? Nakatawa ko. Ano? Dirinita mo ni nako. Nga.
Nakita mo sa akong boyfriend. Nya? Oh, ikaw madali-dali kong kaligo. So, nipalit kong sabon. Ikaw, dong, papalit ako wings. Niya na ako. Ang anak sa tindiran, nasigo kay sa parador, ipaningot siya. Mura magway ko. Nagibitay raman ko siya. Wings din nga sabon. Nabilang ko napkin. Kasi nagkauli mo na ako. Nala kong binuhan. So, say ate tambay. Bali ang tanang Biblia ngayang ituman apan bali. Ang pagtuo nga gikuyugog buhat mat pa na Senyor Santiago, bali. Bali. Na bali na ya pagkatuman. Tinaw- Oh. Di Ayaw unda nga dahil si ang pagpahinumdum si mga maguwang nga kitang mga babae usahay bulitika lang kita sa mga laki nga tamis ug dila kuya pa diabetes Da- kita. Tinaw- Madada yun, no? Diabetes ubol sa. Madada yun, bam. Madali. Ako Ano? sa ano kita mga babae no mulitan sa tayo. Tambagi gyud ay ayaw undangin yung uban ni sa pag-ampo. Oh, tawag ni Mama Mary. Kay kanang igsuon nimong babae kanang naang maabot niya panahon. Napito istorya sa damay istorya. gabi igapon istorya party parehas nako gyapon. Ang parehas nako perting mo bangka. Perti pong way kontra. Ako mugasto man ko pero sa nag-edad ko og mga 14, 15 ginglan ko sa ngaman. Ikaw bayuti ra ba ka? Basi kanimo kwarta ni mahurot sa mga laki. Bayuti raw, wa ingon bayot. Wa pa man sige mo ladlad ako. Bayuti ra ba ka? Basi mahurot ka ni mo kwarta sa mga laki, ha? Unang karon og magkikuyog ngani kong mga laki. Ako yung hinumdum at isulti sa akong papa nga. Kontrolon ako gamay ang kwarta. Kaya mo may isulti sa akong papa. Muna hintay kanang na ang sulti ko ni mo magwang kay kagabi nakadungog kong mga laki ng istorya, ha? Naikuso kay mo bang kang inom. Ang usa di kay siya mainom. Ingon ko nga, nindot niya no dagan siya natabangan. Unya magkalisod siya kanang mutabang niya na yung mga ipangpainom no. O si sulti sa kalaki siya nga. Unya, ug nagtrabaho sa construction sa may tabang. Ug way kwarta sa may tabang niya. Ug mahutlan siya kwarta sa magtigom. Mao. Ana, Mao, no? Jud. Oh. Muna, nitubag sa nguseng. Ay, nas mambina kay na may tigom na. Tambagi na ay kuyugi sa pag-ampo. Kay matod pa sa akong amigo nga pare. Kining ordinaryo lang nga pag-ampo ka nang gitawag. Amahan na mo. Kinsa nag-trending sa balita ganyan ni Tony Oo, Ropel. oo, Kay totoo. gisayaw sa bar. Ano naman to, eh? Gisayaw Wag sa... ka dungog sa kuan. Oh, nya sa nina pa yung kunog sa nina ni mahal Ginoong Hesus Kristo. Ngano ba na? Oh, Bastos kay ate Pres. Ako ni Uy, mga batasa, no? Oh, ako ni Mga bayot nga. ako ni Mga kuminot bago yun dito Tony Ropel dito kanang programa nga kanang dili gyud ba yung sundon hinawt ko pasayloon siya sa Ginoo. Okay, sa among pagseminar niingon ang katong speaker ang pare nga ang kining pagpangadyi sa amahan namo kinahanglan igampo nimo puno sa pagpaubos, Mao na, oo. puno sa pagkamapasayloon, puno sa kamatinahurong kay kanang pagampuan nga ama namin naa na kuno sa wa pa ang Biblia. O bitong gitawag siya the Lord's Prayer. Mao na. Ubalis sa pag-ampo day ha? Oo. Ang mga dila day pagtagay day ha? Kaya ako sa pinagatin sa laman nun. Kuna ko ang